Nagkahiusa ang mga sundalo sa 73rd Infantry Neutralizer Battalion magtutudlo og mga ginikanan sa pagplastar sa pasilidad sulod sa mga classroom sa Davao Occidental ug Sarangani Province. Buot sa mga sundalo nga misalmot sa Brigada Eskwela nga wala na hunahunahon ang mga learners inigsulod sa klase karong Lunes, Hunyo 8, 2026 nga unang adlaw sa klase alang sa school year 2026 to 2027 ug aron makafocus sila sa pagtuon sa ilang mga lessons nga ihatag sa mga teachers. Base sa record, 43 na ka mga eskwelahan sa Davao Occidental ug Sarangani Province ang ilahang nahinluan. Lakip niini ang mga eskwelahan nga anaa sa geographically isolated and disadvantaged areas kung gidas. Dala sa mga sundalo og ginikanan ang mga pala aron maplastar og garden sa mga bata aron matanuman og mga gulay. Uban sa aktibidad sa Brigada Eskwela 2026 ang groundbreaking ceremony sa tukuron na MPNHS Bito Extension sa Malita, Davao Occidental. Hilabi na nga nagkadaghan ang mga enrollees. Namirma sab sila og pledge of commitment alang sa malungtaron nga suporta alang sa kabataan nga nag-eskwela sa probinsya ug ipakita usab sa mga sundalo sa 73rd IB ang ilahang suporta sa mga programa sa Department of Education alang sa kalambuan sa edukasyon ug kaugmaon sa kabataan. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.